Hello mga kamari ug kapari, Happy New Year ka natong tanan. So karon day nga adlaw magluto ta og hot cake, butangan og Milo og honey my love so sweet. Aron sweet kaayo ang ato nga adlaw. Ato na siyang nabutangan og chutay nga patubo, chutay nga kalamay. Ug karon ato po siyang butangan og chutay pud nga asin. Aron lami-lami ang ato nga hot cake. Dahil butangan nato og duha ka kutsara nga mantika, ako rin siyang gibanta-banta mga marig kapari. Dayon atong i-mix og maayo atong takluban og atong patubuon. Ug karon init na kaayo nga atong kalaha, butangan pud nato siya og jutay nga mantika. Dayon ato nang bulwag ang atong pinatubo. Okay, mao na ni mga kamari kapari atong balibalihon ang ato nga hot cake. Og mao na diay ni ang resulta sa ato nga luto nga hot cake. Ato siyang butangan og star margarine. Ako na pud siyang gipud-an og honey my love so sweet. Aron na pud mo samot og ka-sweet ang atong adlaw karon. Dayong it's time to tilaw-tilaw na mga marig kapari. Kain po tayo. So yummy yummy. Thank you so much sa inyong pagtanaw o pagsuporta. Goodbye, God bless, and Happy New Year.